What's up mga guys? Hello, hello, hello. Good morning mga guys. For today's video, hindi ako karon nag-duty sa ang trabaho guys. Ako monitor sa akong itrabahoan guys. Oh. Yan. Oh. Opisinang gamay. Char. Opisina. Gamay kaayo. Okay lang. Tiis-tiis lang tayo. Mga po guys, o gisaldan yung naong kay nauwaw ng videoan. Uban diri ko man sila klase. Tanawa guys, ang madiskarting nanay. Tanawa guys, ang gitrabahoan. Nagdala ko guys kindi, mayo na lang natay mga pilang piso. Mayo mo na to. Oh. Guys, kindi ni guys. Sa gawas akong i-display. May na lang ni dagdag income miski bilang sintabot taginuton isod kayo ang panahon karon guys, grabe kinalisuran mahal kayo ang bugas pinagparehas ako nga pobre in town maglabat yung kung asa na ko ani paingon daghan kayong mga problema nga dili kalikayan. Diyos ko Lord, noon sa na kalibutan karon guys, magisig amping dito sa tong kaugalingon guys, no? Kawadyoy lain kung magkinaon sa kita ragya po na mga problema. Wala nga itong buhatong mag-amping dito daw ay kumo dito sa mag-amping. Pero panahon na init yung kaayo, so nga itong buhaton mag-inom dito dadagan tubig. Dala yung mahimuan ni guys, sa untaman pagbuot niya sa Ginoo. O dito nga isig amping dito sa usagusan nato. Tungod sa kainit sa panahon, daghan kayo nga sakit ang amuang dapita. Ang uban nagsuka kalibang dagan sug na ospital ring among dapita pa. Nagkalibanga tungod siguro ni sa init sa panahon. Wala jud masabot ang kalibutan karon. Ginoo ko dili jud kalikayan ngunani nga panghitabo tungod sa ngani nga panahon. Ang kita mo guys, o jud lang buhaton magamping testong kugalingon then sabayan sa pag-ampo. Dili jud mo kumpiyansa guys, umulakaw mo init, pagdadyo mo mapandong-pandong sa inyong lawas, payong ba mo, or sa basta kayo pandong-pandong mo. Jud mo paglakaw ng init kaayo. Ngita jud mo makapandong. Dubling amping sa tong kaugalingon karon kay lisod kaayo ang panahon kinainitan. Dili ta mo kumpiyansa. Gamping tay, sigamping tay sa tong kaugalingon guys. Dadyo tag payong kanunay. Or bisag unsa basta kay mapandong dapat kumpiyansa nya kuan og tubig mo inom daghang tubig guys uso na sakto atong buhaton guys. So guys, pasensya na mo hawa nagsuko ka upload og video nga kauban sa mga kauban nga kanang drama-drama kay busy mi sa usag-usa ang trabaho ang mga kauban. Usahay, nag-upload na lang kung nagluto-luto. Ibaw mo guys, kanina yung mga tao ba, mga hilabdanon, unsay mong buhaton, ila yung bantayan. O man ta kung hilabot nila, pero kagan yung mga buot nga no, kuno ga vlog me, samok-samok lamang kuno me, unsa kuno magkuha na mo ana. Ato pa kuno na mo gi-vlog-vlog, mo pa kuno gitrabaho og lain. O sila mga hibaw guys nga, ay magmura na mong trabaho nga nag-vlog me. Usahay ra man na. Labi na ka ng mamilay mahimo, lingaw mo na sa mong kinabuhi, di ba? Kung hilabtan ta nga ako mismo wamang kung manginabot nila. Labtan po kung ano kung nga TikTok ko. May na lang na, di ba ang tao kinanglaman po nga malingaw? Dili na lang puro na lang trabaho. Ang TikTok ko kayo sahin nga ang trabaho karon mingaw. Unang himo nung lingaw TikTok. Labtan pa jud TikTok. Gwapa lang kuno sa TikTok. TikTok nung guwapa ko nung posting guwapa pero sa tinuod ay ko nung mura ko nagnaong og tiaw Ginoo ko ni mga tao na dyan laing lingaw mura dyan happy sila nga manghilabot sa ilang disikaingon. Tama ba na guys? Hilabtan ka nga waka manghilabot tamayon ka nila nga kuno ngano ko nung ka TikTok pil-apil og TikTok o na hilabot di man uman ko mangayo og kaon di ba? May na lang na kaysa magsugal or unsa ba diha. Wamang ko ingon na nang hilabot sa akong sigkatao. Wamang ko manghimantay kung sa ilang gibuhat. Pero sila, kusog kayo mamantay. Ginoo ko, dili man na maayo. Dili, dyan na maayo manghilabot ta sa atong isigkatao. Tanaw ka kung nayo kay mata.
tanaw lang kag nakay mata, dili ka manginabot. Gawas lang nagiyatakan na imong katungod. Wa magahilabti. Kalipay man ako mag-TikTok. Mauna lang kanina lang ako lingaw, ilabtan pag yun. Grabe yun. Di jud mo masabot. Ngani jud din yung mga tao nga. Sus, ano gitawag karon og marites. Bantayan ka kung unsa imong gibuhat. Na ikaw mismo, di ka ganahang mamantay nila. Nagbuhat ra ka. Nang inabuhi kag tinarong, ahilabtan ka. Wala na sila laing lingaw, ano sige tanaw nimo. Kaya ako kuno ga-vlog-vlog ko no may unsa kuno makuha na mo anang vlog-vlog. Nga, madyo pa kuno na among vlog-vlog, unsa kuno makuha. Madato ba kuno mi ana. Sus Ginoo ko kaning mga tao, wala lang sila maibaw. Kung ang tao nga nag-vlog-vlog na ila ko na, dili ko dilabtan kay saan kalipay na mo nang imunana. Di ba? Nya, ikaduha mag-vlog lang may kung nami time. Pero kung nami trabaho, dili sad kung kana nami bakante nga time, mag-vlog. Pero ato na dili man tayo manghilabot nila. So di unta po sila dapat manghilabot, di ba? Tama ba nilang gibuhat? Nga bantayan ka kung unsa imong gibuhat. Kana po nga TikTok, isaway ko nila kay ngano kuno sige TikTok. Guwapa lang kuno sa TikTok pero dahil sa personal kuno kay wala kuno tiaw. Sakto ba na? Wala ko mga hambog nga guwapa ko. Wala ko ng hambog nga guwapa ko. Nya pagkauman imong tamayon. Wala ba siya laing makita ba? Sige ra panghilapot. Mao na galing na akong lingaw hilabtan pa jud nila. Sakto ba na? Ano tao yung na kalipay nila pasakit og tao. Kalipay jud nila nga manghilabot. Wa sila laing mabuhat. Sige ra pangimantay sa uban. Ang kasagaran na basa namantay. Labaw kong mga badlongon. Labawong sa wayunon. Wa manginamin kung unsa pud sila. Ginoo ko. Kung unsa nimo nakita sa imong isikataw, kung wa nimo wa kay atake ang imong katungod, dili ka manghilabot. Tanaw lang ka kung nakay mata, maminaw ka kung nakay dunggan. Dili kay magtabi-tabi ato chismis tampulano, chismis tampulana, o ni mauna chu. Grabe kay mga ba mura bitog manok nga gaputak-putak. Di mo masabtan. Dilabtanon. Kanyahay pa din kalibutan ron. Unsa na ni? Di na masabtan. Kuyog sa mga tao nga maot og kinaiya. Ambot lang. Kita ay ingnon, kita na noy balyon nga maot kuno tagbatasan. Kita pa'y gilabtan, kita pa'y namaot og batasan. Samantalang sila mo inang hilabot. Sila mo'y sakto. Asa man ang maot ang batasan? Ang nahilabot o ang gilabtan? Grabe kayo no? Sakit ba po sa akong buot? Makahilak po ko. Kahilak po itong mga gadungog po chismis. Pero okay lang. Sagdi lang. Sa antaman, kalipay nila makapasakit. Wadyo ko'y mahimo. Ilasad na. Basin po dog. Siguro. Pero bisag unsa nila ka. Unsa man sila. Guwapa pa sila. Dato pa sila. Una-una tao rata. Natay katapusan anong kalibutan. Dapat dili ta mang yatak sa tang tawhanong katungod, dili ta mang hinaway. Magbantay lang tas tong kaugalingon. O dyan na sakit kayo. Dili dyan na angay ingon ana. Akong tambag sa mga taong hilabtanon. Mind your own. Okay guys, bye bye.